Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maun just chill and relax and enjoy the drama. Munyika. Your rainbow will come soon. Makigduwa pag yun ay kaglain sa kamang gawas na ako. Of course. Nabaw na baya ka na ako nga. Di ko makatugo ako'y kaduas kama. Kung kanang ako'y trabaho na unsam ni siya. Gusto tuod. Nganong ni akaman? Nakinanglan ko dakong kantidad imi. Kay doon na ako'y bayran nga butang. Kung kinahanglan nga dako nga kantidad, milyones. Milyones? Nga nung napagang man ka? Ano sa ba na? Di ka makahatag ini nga rin ako, Roger. Paminaw. Bago pang nakasugot si Anton sa trabaho. Musa maglisod ko pangayo niya sa maong kantidad. Milyones? Dato mo nang gingan lag Anton, di ba? Doon ay negosyo, di ba? Oo, dato lagi. Pero nagsalig lang siya sa iyang inahan. O bago pa lang siyang gihatagan o higayon sa iyang inahan, nga mo manage sa ilang branch sa Cagayan. Nga nung imo man ang ipanalipdan ka na to, ha? Wa ko siya panalipdi, Roger. Pero nakasiguro ko, nga dili gyud siya makahatag nako sa kantidad nga imong gihisgutan karon. Tungod kay bago lang siya nagduma sa ilang negosyo. Kinang lang mangita ka paagi. Saman, oy. Dinalian ba yun ng pagpanginahanglan ni mo anang kwartaha? Okay. Tagaan tigag ko sa kabuan na ron. Makakuha ko sa gikinahanglan akong kwarta. Usa ka buwan? Ay nasig pangutahan na niya. Basta, usa ka buwan lagi akong tagali mo. O kinahanglan nga ni ano na sa kong kamot ka ng kwarta, ha? Pila man gyud ay ang imong gikinahanglan? 5 milyones. Roger, kadi ako! Eh nga nung ikaw may mag-uol. Saman. Saman. May pagbati na kanya itong tawan, ha? Wa, oy! Roger, isakitan unit. Sakitan mo na ika. Nga nung mura mang kagganang gipanalipdan siya, ha? Nakasiguro ko nga wag yung ikahatag si Anton nga ingon ni anak kadakong kantidad, Roger. Na nag-iya man ka nagnegosyo ka ng ilang pamilya. Oo, lagi, oo. Og nagbutang na sila branch sa Mindanao, sa Cagayan. Yep. Sige. Kung mao nga di man day basta-basta ka na imong boyfriend, kung doon na importanteng tao nga mawa nila, mapugos yun sila sa paghatag. Importanteng tao? Kanagong pinangga kayo sa pamilya. Kanabang mabuhang sila kung mawa kininila. Doon ako nasayran, Roger. Pues. Mao ka na ikwaon, aron mo gawas yun ang 5 milyones nga kung ikinahanglan. Dong. Saman, pagi mo pa uli imong mama? Nga sige manggapabot, mama. Tutoy ka! Patutuya. Dunggan gani kang Sara na. Tingalig, ako na siya pasigilan nga mo inito lon mo ito, ha? Lagot sab ko ni mo da. Lagot mang ka na ko, ha? Sige guys, good mama. Angang! Wako'y katawag. Wako'y kutawag coffee. Bagong tikabe. Anong bago mo? Imo man, bugal-bugalan, mama. Di ginamay mong bugal-bugalan ako mong mama dong. Kibaw, giga nga ganahan kitong coffee sa mama ni mo. Inigmata niya, basta iya di akong makita, magpagkutaw rin siya coffee. Gikan siya sa opisina, basta makita siya nako, magpagkutaw rin na siya nako. O coffee. Mangyo rin siya nga, bugart. Kung tawag ko coffee, naanarito ko ba? Mabitong ko nang kutawang ko ng mama mo. Karon, tataod. Siyang wa din sa ato. Mingaw na ko niya. May bati na ko kamingaw niya. Mingaw lagi ka, mama.
Mingaw lagi. Bago na siya gabi. Oo nga, nalalagay isang bagon ko ni mo. Imo lagi ugalgalan mama. Lagot ba yan na sarado? Unsa? Ingon Zara, lagot siya, imo bugal-bugal akong mama. Karon lagot ko nimo, bibi bagong tigabi. Pahita sa di mo doon, natanaw, hapit na ito maabot sa gawas. Sige na kong likay mo. Pasumbag lagi. Punta ka! Hulo! Nga ano ka Bogart? Unsay imo kitaan ang monster? Ala, unsa lagi kita noy? Ang monster ba? Dili monster dong. Unsa man tiyay? Langit. Langit nga makabinggit. Unsa binggit? Kana bang babae ba? Tanawa. Yan. Maugi pag-agyo. Mubukay sa yel. Duta tanaw, klaro kayo naman tido. Inigtuwa din kitang langob. Ay, Sarah, Bogart, niya, hindi pa dong. Dini pa dong. Ha? Sarah Bogart niya, dini pa dong. Dili kay si Sarah pa dong. Dini ha? Si Bogart. May klaro din yung storya Ang kalipin ni Anton? Wa sir, oy. False alarm. Unsingan? False alarm. Kasi false alarm. Bogart, Saray, kita buwengget. Unsa? Unsa binggit? Katong kong babae nga miagi di pa dogay day. Mubukay sayal. Klaro kay tanan. Tuwa na to. Kita langob. Mao ba? Oh. Og imo sa gipakita si Mateo sa maong babae? Woy! Miagi naman. Di juga kita dong Mateo no. Di ka kita no. Todlo Bogart, atong buwengget. Kita noon ko. Ikaw gid no Bogart? Enon. Bisag unsa lagi kabuang imong itudlo ni Mateo? Wala gini taon ako tuloy day. Nas dong Mateo. Miagi lang itong siksi mo. Nakita ming duha. Dali na sud Bogart. Ano man? Uy, hala, akong munyikay. Ali munyika, may libing dyan. Kugos pa pa. Sige. Diha lang na nimo si Inday Barbie ha kay doon na pakikuhaon sa tong kwarto. Okay lang, Sarah. Tabangan ti kagkuha sa mong kwarto day. Ha? Di day. Akong tabangan og bantay si Dong Mateo sa inyong munyika. Day Sara. Pastilan kidis Bogart eh. Mayo gyud kayong mutudlo og binuang ni Mateo. Motuora ba sa dayon si Mateo? Uy. Wa man din ako ma-off ang akong cellphone. Akong susihon. Tingalig na timingan ni si Papa ang nag-text. Uy, hala. Di man di si Papa. Si Anton. Ako kang pasahon. Ako naman yung gigunita ng akong cellphone. Akong suwayan og basa. Hello, Sarah. Nahibaw ko kung imo maning mabasa. For sure, dili ko nimo replyan. Pero okay lang. Malipay ko kung imo ning mabasa. Aron masayod gid ka. Nga ikaw nga atong anak mo hinungdan ning akong pagsakripisyo. Sakripisyo? Moingon kong sakripisyo tungod kay ikaw mismo na ibawag yun. Ngawa kumaanan mo lang niya og layo. Di ko gustong malayo ni Mama o ni Dong Mateo kay mingawod ko nila. Labi pang di ko gustong malayo sa syudad kay tuwa dito nga akong life, ang akong kalipay o ang akong nightlife. Pero sa diyang nakita ko ang atong anak, akong nakita ang akong kaugalingon sa bata. Sakitan kay ko kanang ilikay ni Dong Mateo ang bata. Umuhana ko gikap. Mubati kong sobrang kayubos. Kanang ilikay ni Dong Mateo ang bata. Dili ko niya patanahon. Akong anak, di ko makakugos. Dili gani ko makahikap. Maunay angay nimo. Imo mingi sa likway, dili ba? Gimahayan ko pag-ayo nga nung nagpada ako sa akong kahuyang. Karon, di na hinuon ko makahikap.
Di gani ko makakugos sa akong anak. Pero sa diyang nasayran ko nga nahimong miserable ang inyong pagpuyo uban sa akong anak tungod sa akong pag-asol. Ug labi na tungod sa pagsuong ni Amy. Gidawat ko ang offer ni Mama nga mahimong manager diri sa Cagayan. Tingali sa akong pagpalayo, may kalinaw na ang inyong pagpuyo. Pero tuhoy ko, Sarah. Ako ning gibuhat aron di mo mahasol. May sakripisyo ko aron magmalipayo na mo. Imo ning saan, Ton. Pasaylo ako, Sarah. Pero tuhoy ko. Ikaw paghihapon ang niyas kong kasing-kasing. Kung mutuo ka lang ako, kung imo lang kong dawatong pagbalik, ipanumpa ko. Way katapos ang kalipay ang ako ipatagamtam ni mo uban sa tumanak. I love you, Sarah. And I always love you. Uwahay na ang tanan, Anton. Bisag may luna ka pa sa akong kasing-kasing. Dili na may tabong kigbalik pa ko di mo. Musamot ka miserable ang akong kinabuhi. Oh, nabli ang putahan. Unsa ka diya, Sarah? Ako ang gilimpyuhan ang aparador, Mateo. Hala, cellphone lagi na. Bitaw, ako ning cellphone. Karon lagi ko kitaan na. Tungod sa nahitabo na ako, nalimot na lang ko nga nabutang din ako din ang akong cellphone. Wa na ko mo gamit ini. Siga lagi mo cellphone. Gamit imo cellphone, Sarah. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!